Nagkasinabot ang mga ahensya sa gobyerno dinhi sa rehiyon nga mga miyembro sa Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging and Infectious Diseases kon IATF-EID nga ang Executive Order No. 17 ni Gobernador Gwen Garcia ang tumanon dinhi sa isla sa Sugbo ug dili ang bag-ong giluwatan nga resolusyon sa IATF sa kauluhan. Kalabot kini sa Returning Overseas Filipinos kon ROFs ug Overseas Filipino Workers kon OFWs nga manguli nganhi sa Sugbo. Ato sa ilang emergency meeting niadtong Lunes, Mayo 10, uban si Gobernador Gwen Garcia sa Kapitolyo, gipasabot nila ni Department of Health DOH 7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas ug DOH 7 Spokesperson Dr. Mary Jean Loreche nga usa-usab ka Chief Pathologist. Ipatuman nila ang One Island nga pulisiya sa pagswab sa ROFs o OFWs. Matod ni Bernadas, iya na usab gikonsulta ang mga leader sa Tri-Cities nga mao ang Mandaue, Lapu-Lapu ug Dakbayan sa Sugbo ug uyon sila sa maong One Island nga pulisiya. Ubos sa maong pulisiya, tumano nila ang EO number 17 ni Garcia nga iswab dayon ang OFWs ug ROFs sa pag-abot ni ini ug buhian sulod sa duha o tulo ka adlaw kun mugawas na ang negatibo nga resulta. We will stick by our EO, so that means we will do the swabbing upon arrival still because we have data to support that. And then those who are from the One Cebu, they will be released the way we have been doing it already. And for those who are not from us here, who are only in transit going to other regions and provinces, then we will follow the IATF Resolution 114 that they will stay for 10 days. And that would include after also a consultation with the Tri-Cities. So that this will be a one island swabbing upon arrival. Apan kadtong padung sa laing probinsya o Dakbayan gawas sa Sugbo, ipaubos sila sa 10-day quarantine nga mo'y nakalatid sa bagong Resolution 114 sa National IATF, sigo ni Loreche. Ang Bureau of Quarantine nga gipanguluhan ni Dr. Terence Anthony Bermejo, sila mo'y mutino kung base sa registered address sa mga pasahero nga moabot, kung kinsa ang taga-Sugbo nga ipaubos dayon og swab test o kinsa katong idiritsyo sa hotel kung dili taga-Sugbo. Mipasalig usab si Andrew Harrison, Chief Executive Advisor sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga ang EO 17 nga gi-issue ni Garcia ang ilang tumanon. Samtang sumala ni Attorney Glenn Napoli, Officer in Charge sa Mactan Cebu International Airport, nga epektibo gihapon ug padayo nilang gipatuman ang EO 17 ni Garcia. The first thing I told Andrew when he called up yesterday, the EO still effective. Samtang gipalig-on sa Hunta Probinsyal ang executive order sa gobernador, pinagi sa pagpasar og ordinansa nga nagsagop og naghatag niini og ngipon aron mamahimo ng balaod dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong ordinansa nga gisponsor ni Bukal Jimbo Borgonya napasar ato sa regular session sa Hunta Probinsyal ni adtong Mayo 10 sa una, ikaduha og ikatulong pagbasa. Effective immediately. Dili man lang yung ordinansa instead of EO para mas na may permanency dahil para na sa ngipon food, no? So in support sa executive order sa ato ang governor. Ato sa emergency meeting ni adtong Lunes, Mayo 10, nahibawaan ni Garcia nga gi-insister gyud ni Health Secretary Francisco Duque III ang whole nation approach gyud ang ipatuman dinhi sa Sugbo. Apan gibarugan ni Garcia nga adunay kaugalingong otonomiya ang mga probinsya, lungsod o syudad ug iyang gi-invoke ang Section 105 ubos sa Local Government Code. Matud niya, dili mamahimo nga mas mulabaw pa ang executive order sa pangulo sa balaod nga gimugna sa Kongreso nga mao ang Local Government Code. Ang IATF giumot pinaagi og Executive Order Number 168 ni kanhi Presidente Benigno Aquino III ug giamen sa panahon nga niabot ang pandemya sa miaging tuig. Nakalatid sa Section 105 sa Local Government Code nga ang National Government o ang IATF ug ang Department of Health kutob lang unom ka buwan nga mamahimong maka-take over sa mga LGU sa panahon sa pandemya. Human sa unom ka buwan, kinahanglan na sila mangayo og pagtugot sa mga LGU
sa pagpatuman sa ilang mga lagda. Ang Executive Order No. 70 ni Garcia, iyang giluwatan, pinasikad sa Local Government Code. So if need be, I'll fight for Cebu. And I'll fight for this local autonomy under Republic Act 7166, of which my father was one of the framers. Sheila Gravinez, Balita sa Cebu.